Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021. Mga kasama, maayong buntag pag-usab kanatong tananing adlong Miyerkules, mga kasama na napuyod tayo lain nga suking tipaminaw ang atuang lipayon karong adlaw, mga kasama ning adlaw pinagi sa tuwang pagtunol og Nature Boy na gift pack sa Radyo Regalo sa Pasko 2021. Kini malaya ato ang sulungon karong panahon na ilaylahaw naton tagiya kay nagtingog ang radyo. Ayan, madam, may buntag. May buntag po, sir. Unsay pangalan? Si Karen Kamba po. Si Madam Karen Kamba. Madam Karen, ang radyo perting kusuga. Lagi, sir, mauman dyan na amo ang adlaw-adlaw na kauban sa Kauban. among paglihok-lihok dari sa balay. Di ba? Unsa man ang istasyon na? Tatak RMN 621. Ayan. Grabe, no? 24 hours mo nagapamino? Palong na lang siya, sir, kung matulog na ni, sir. Sa ato pa 24 hours Oo. no? O hapit naman ang Pasko karon, madam. O niya ang nindot kay diehard listener ka sa DXDC, amo kang tunulan sa among dalangan pang Noche Buena. Ayan, ops. dawata. Ang ato ang dalangan Noche Buena gift pack plus pang Paris ato ang wine non-alcoholic na siya. Pertibang lipayan nimo nakadawat og Noche Buena. Porting lipaya, sir, dili mabangwang ang kalipay. Ay, kapalit ani, sir, pandemic ron. Lisip makapalit ang naning mga butanga kay mahalon. Daghang salamat sa Tatak RMN sa Nature Buena na gihatag nila karong Pasko. Dako na kayo ning tabang sa mga karong Christmas season. Ayan. So mga kasama, congratulations kasamang Karen sa Noche Buena gift pack nga imong dawat gikan sa DXDC. Kawan ato mga kasama si Radyoman Aimee Ginita, Radyoman Joel Veray, Tatak RMN. Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021.